Posibleng mas mukusog pa ang bagyong Julian samtang anaa pa sa Philippine Area of Responsibility karong hapon o gabi ug mahimong super typhoon. Base sa 2 PM bulletin sa Pag-asa, ulay kining nasiplatan sa coastal waters sa Sabtang Island, Batanes. Doon na kini gikusgon sa hangin nga 175 kilometers per hour ug unos nga moabot sa 240 kilometers per hour. Posibleng karong hapon o gabi mahimo na kining super typhoon. Tungod diini, signal number 4 sa Batanes, signal number 3 sa Babuyan Islands ug signal number 2 sa mainland Cagayan, Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Norte, northern ug central portion sa Ilocos Sur. Sa latest forecast track sa Pag-asa, posibleng maglihok kini pa west-northwest, una mag-recurve ugma. Sa Miyerkules, mugawas kini sa par kadali ug mosulod balik ug motumbok sa Taiwan. Posibleng sa Huwebes pa kini mugawas sa par. Hinoon, dili apektado sa mong bagyo ang Mindanao. Localized thunderstorms ang magdala og mga pag-ulan sa isla. Base sa datos sa Metro Weather, dunay pag-ulan sa pipila ka bahin sa Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula, Caraga, Davao Region ug Suksargen. Busa mahimong alerto gyapon sa pagbaha o landslide.